Ako balik ko na, nanginanglan tag upat ka mga reporter lalaki. So, katong dunay mga kaila diha nga graduate sa kurso nga Mascom o baka Pulsay, katong dunay mga silingan, mga kaila, mga parente, or mga igsuon nga lalaki, graduate sa kurso nga Mascom o baka Pulsay, 21 anyos ngadto sa 27 anyos, preferably single, mga kabombo. Bahalag wala pa experience sa reporting o kira, ipasubmit lang ilang resume diri sa Bombo Radio Cebu. Kaya mo tawagan para ma-schedule sa interview. Human sa interview, exam dayon. Kung makapasar sa exam, magsugod na og training mga kabombo. Balik ko na ko, bahalag wala pa experience sa reporting o kira, kami mo tudlo mga kabombo. So, i-grab ang opportunity samtang nang hire ta og dugang manpower sa tong sibianan sa Bombo Radio Cebu. Upat ka mga lalaki nga mga reporter atong gipangita mga kabombo. Graduate sa kurso nga Mascom og Pulsay. Nang hire pud ta og usa ka admin staff, babae lang. Graduate sa kurso nga business ad or any business related nga kurso mga kabombo. 21 nga to sa 27 anyos ang edad, preferably single gyapon. Submit lang sa resume diri sa tuwaga Sibianan sa Bombo Radio Cebu. So, usa ka admin staff babae nga atong gipangita pod mga kabombo.